Mayong buntag mga igsuon ko diha kang Kristo. Nining santos na misa sa kapistahan ni San Pedro ug San Pablo. Atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga mosunod nga intensyon. Mga misa pasalamat. ACD Family, John Lester, Hannah and Hazel Apinig, Cheryl Vidanes for recovering from COVID-19, Mr. and Mrs. Rafaelito De Leosan, Matos Family, J. Rug Marketing, B. Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, J. and Renielda Loyola and Family, RLA Farm, GKK St. Paul the Apostle, St. Peter Street, Crossing Bayabas, Turil, for their fiesta celebration, RJ Michael Puntual, Eleanor Lopez and Family, good health of Bienvenida Roble, successful graduation from medical course of Vanessa Andrea, and senior high graduation of Jason Ray, 24th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Ray and Christy Estepa, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Wong Family, Paniares Family, Lynn Marter Moso, 60th birthday of Mrs. Luz Fraina, Alvin, Kim and Lance Gonzaga and Sukaire Family, Ledesma Family, wedding anniversary of Mr. Narciso and Mrs. Nancy Farnasita Mutia, Linmar Termoso alang sa gasa sa kinabuhi. Special na intensyon alang sa kaayuhan nila, John Francis Fuentes, Lizette Laines, complete healing and recovery of Gina Herrera, safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies. For Nathan Rivas' successful intestinal transplant, that there will be no complication and he will recover fast and live a normal life. For Senator Bato de la Rosa, for wisdom and guidance from above, for his and his family's protection. Healing and fast recovery of Martin Ferrares and John Artil. Good health and safety of Elena Calanias and all her family members, relatives, and friends. Healing of Catherine Buot. Fast recovery and complete healing of Josephine Santa Juana. Atong iampo ang mga kalag nila, Arlene, Rafael, Catalina, Isabel, Nelita, Ernesto Jr., Janfiel, Baby John Paul, Apolinario, Eliseo, Romualda, Teresita, Virginia, Antonio, Wilfredo, Pantaleon, Leonora, Abner, Magdalena, Hilario, Junabi, Ricardo, Mariano, Filomena, Justicia, Antonio, Beligoria, Narciso, Francisca, Chofilo, Margarita, Marty, Noli, Julius, Chavi, Bernandita, Catalino, Pancracio Sr., Edita, Patracio Sr., Patricia Jr., Gloria, Angelina, Richard, Crescencia, Leona, Arcadia, Crispin, Mark Louie, Macario, Lorenzo, Jean, Maria Luisa, Sister Nemesia PM, Marcelino, Romeo, Silverio, Feliciano, Cipriano, Virginia, Ernesto Jr., Ingracia, Avelina, Siriaco, Julia, Nelson Sr., Telesforo, Armando Sr., Trinidad, Felisa, Valerio, Ignacia, Jovelita, Maximino, Bonifacio Sr., Bonifacio Jr., Rogelio, Pasita, Ednaria, Fabian, Manuel, Ricardo, Minda, Chofilo, Lourdes, Flavia, Concepcion, Alfredo, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Irenea, Jovi, Manuelito, Porferio, Felipe, Melanie, Paz, Cipriano, Amparo, Aniano, Maximino, Danilo, Donato Sr., Saturnino, Mabel, Crescencia, Juscora, Felix, Domingo, Daniel, Anesita, Rigorea, Donato Jr., Bernardita, Charlie, Rosario, Danilo, Daniel, Anesita, Rigorea, Remedios, Juan, ug ang tanang kalag nga atong ginumduman ining santos na misa ug ang tanang kalag sa purgatorio. Ato usabi ampo ang tanang intensyon sa itong mga mission partners ug natong tanan nga niapil ni ining atong santos na misa. Ang mangulo ni ining santos na misa karon si Reverend Father Juscoro Saniel, Parochial Vicar sa San Pablo Parish.
at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lungsod nga balaan aniata karon sa pagdaig sa Ginoo ang atong kaluwasan. Pari anong lungsod, hari anong lungsod, awit pasalamat di buok nasod. Sa ngalan samahan o sana ako sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, o panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, ang tibok simbahan, malipayong nagsaulog sa solemnidad ni San Pedro o San Pablo, ang atong mga haligi sa simbahan. O dinhi sa Archdiocese sa Davao, malipayon usab kita nga nagsaulog sa kapistahan sa San Pedro Cathedral. At atol nining maong kasaulugan, atong iampo ang atong Santo Papa, ang atong mga kaobispuhan, mga kaparian ug tanang lumilihok sa simbahan nga unta sama ni San Pedro ug San Pablo mapadayonon silang mainiton magsangyaw sa ebanghelyo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinulsulan ng atong mga sala ug atong pangayoon sa Ginoo ang iyang kaluoy ug pasaylo.
Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, danuta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao, ini sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa amahan dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon mo, Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, imong gigasa kanamo ang kalipay sa pagsaulog nining solemning piyesta sa mga apostoles Pedro ug Pablo. Pinaagi kanila ang simbahan na kadawat sa sinugdanan sa relihiyon. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugot sa tanan nga ilang gisugo. Kinihamong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahuna si Hari Herodes misugod paglutos sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipreso si Pedro o gipabantayan sa 4 ka pundok sa mga gwardya nga tagup at kasundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inig kaliwas sa pangilin. Busa, gipreso si Pedro dito sa karsel. Apan ang mga sakop sa simbahan, nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabii sa dayon na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og 2 ka gwardya. Gigapos siya 2 ka kadena, ug labot pa, may mga gwardya nga nagbantay sa ganghaan sa presuhan. Ug sa kalit, mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midanag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyugyog sa anghel, gipukaw siya ug giingnan, "Bangon dayon!" Ug diha-diha nangatangtang ang kadena sa iyang kamot. Unya,
ang anghel miingon kaniya, pagbakos ug pagsapatos. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo ug nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya pagula sa karsel. Apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel. Kay abi niyag nakakita siyag usa ka panan-awon. Miagi sila sa unang mga gwardya ug unya sa ikaduha. Ug nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naabli sa iyang kaugalingon ug nanggula sila subay sa usa ka dalan. Ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudeo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlukon kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlukon kaniya. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong bakba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlukon kaniya. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ako ang Ginoo ug gitubag ako niya. Ug giluwas ako sa tanan kung gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlukon kaniya. Paglaom kamo kaniya aron mosanag kamo sa kasadya ug ang inyong mga nawong dili manglipaghong sa kaulaw sa pagsangpit sa nasakit nga tao namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagul-anan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlukon kaniya. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlukon kaniya ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa unsa kaayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlukon kaniya. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong ug pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko sa tibuok mensahe ngadto sa dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa bakba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah,
Pedro nga bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog niini. Alleluia, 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Pilipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa man ang inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayud, kay kining maong kamatuuran wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ang Ginoo kung mutawag o muhatag og misyon, dili lang siya mudiman kung unsay angay natong buhaton aron magmalampuson ang misyon nga iyang gihatag, kundili iya usab nga ligunon og panalipdan ang iyang mga tinawag. Mao kini ang nadungog nato sa atong mga pagbasa atol nining pagsaulog nato sa solemnidad ni San Pedro o San Pablo. Diha sa unang pagbasa, atong nadungog ang mga kalisdanan nga nasinati ni San Pedro diha sa iyang pagsangyaw sa Ebanghelyo. Gipreso siya tungod sa iyang pagsangyaw ni Kristo. Apan atong nadungog sa unang pagbasa nga gitabangan siya sa Ginoo pinaagi sa anghel nga makalingkawas. O si Pedro miingon, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako giluwa sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo. Nasinati o nabati ni Pedro ang dayag kaayo nga panalipod sa Ginoo. Nakalingkawas siya gikan sa pagpriso kaniya. Muna nga nasinati kaayo ni Pedro
ang pagpanalipod sa Ginoo kaniya. Diha usab sa atong salmo responsoryo kini nagpadayag sa pagpanalipod sa Ginoo nga nagkanayon nga ang anghel sa Ginoo manalipod kanila o magluwas kanila nga mahadlokon no, sa Ginoo. Ug nindot kayo ang verse 4 nining maong salmo no, gikan ni siya sa Psalm 34 ug ang verse 4 nindot kayo nga nagkanayon nagampo ako sa Ginoo ug gitubag niya ug giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. Usahay ang pagpanalipod sa Ginoo ipadayag pinaagi sa paghatag nato og kalig-on nga moatubang sa mga daghang pagsulay sa kinabuhi. Usahay dili physical deliverance ang ihatag sa Ginoo kundi kanang kalig-on no sa kasing-kasing nga moatubang sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Diha usab sa ikaduhang pagbasa si San Pablo nagmasaligon diha sa ganti sa Ginoo dili tungod sa iyang mga nabuhat sama sa pagsangyaw o pagpabilin diha sa pagtuo kundili tungod nga ang Ginoo mutuman sa iyang mga saad ug mudala kanila nga masaligon kaniya sa gingharian sa langit. So ang pagkamasaligon ni San Pablo sa ganti sa Ginoo dili tungod sa iyang mga nahimo no, sa pagsangyaw sa pagtuo kundi masaligon siya sa ganti sa Ginoo tungod kay ang Ginoo mutuman sa iyang mga saad. Ang Ginoo mo dala kanila ngadto sa gingharian sa langit sa tanan nga matuhuon ug misalig kaniya. Sa atong ebanghelyo human si Pedro mibungat no sa iyang pagtuo kang Hesus nga siya ang Mesiyas. Gisangunan siya sa misyon nga mangulo sa simbahan. Lisod ang maong tahas apan naa ang usab ang pasalig sa panalipod sa Ginoo. Si Jesus mingon, ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. Sukad pa sa pagtukod sa simbahan, hangtod karon panahona, ang simbahan nakasinati og nagkalain-lain nga kalisdanan o mga pagsulay apan ang simbahan nagpabilin nga lig-on tungod sa panalipod sa Ginoo. So naa kanunay ang pagpanalipod sa Ginoo. Una, ang tahas sa Ginoo, ang misyon sa Ginoo nga isangon kanato lisod apan naa kanunay ang iyang pagpanalipod. Mao ni ang ako usab na sinati no, diha sa akong ministry isip pari labi na ang akong assignment sa seminaryo sulod sa 14 katuig no, na-assign ko sa seminaryo o usa sa akong mga trabaho mawang sa finance o sa akong nasinati lisod kaayo no, matag tuig inig hatag sa budget proposal kanunayng deficit. Muna nga maglabad na ang akong ulo pagsugod pa lang sa school year kung unsaon nga makasurvive ang seminaryo. Apan matag tuig, no, dako na lang ang akong katingala nga bisan na ay budget deficit pero tungod sa generosity sa mga tao, sa pagkamanggihatagon sa mga tao sa ilang mga donasyon, mga bugas, usahay mga cash donations, makasurvive gihapon ang seminaryo, no? Makaber ang deficit. Ug mao na ang akong realization, ang akong pamalandong nga kung ang Ginoo mo tawag, muhatag og misyon, dili lang siya kutob mo diman unsay atong buhaton, kundili iya sab nga ligunon o panalipdan ang iyang
tinawag. Ug mausab ka na alang ka natong tanan. Aduna kitay lain-lain nga misyon nga gisangon sa Dios kanato. O dili lang kutob nga ang Ginoo mo diman unsay mga kondisyon aron matuman kining maong mga tahas o misyon nga gisangon kanato. Ana usab ang iyang makanunayong paglig-on o pagpanalipod kanato. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansyan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga nagtukod sa iyang simbahan ibabaw sa mga apostoles. Sa matag pangamuyo kita muingon, Dios nung magtutudlo, dungga kami. Dios nung magtutudlo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, si Francisco, ug sumusunod ni San Pedro, ug ang tanang mga obispo nga sumusunod sa mga apostoles, nga huptan unta ug panalipdan nila ang pagtuo sa simbahan, uban sa pagtahan sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga kami. Alang sa matinud-anong pagdumala sa atong nasod, nga makabot na unta ang ipangandoy nga kalinaw, hustisya o kaangayan alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga kami. Nga ang atong mga frontliners mahatagan unta og dugang kusog nga nagasukad kang Kristo aron mapadayon nila ang pagkabot sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga kami. Nga kadtong mga nagantos ug mga masakiton, ilabi na ang mga nasakit tungod sa COVID-19. Maligon unta sila pinaagi sa kainit sa atong maamumahong presensya. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung magtutudlo, dungga kami. Alang sa kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos, nga matuma na unta ang gipangandoy ni Kristo, nga usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay.
Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga kami. Alang sa tanang nangamatay, ilabi na diha katong nangamatay sa pagtuo, nga sugaton unta sila sa mga martir ug mga santos dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga kami. Diyos sa mga amahan, gipili mo si San Pedro ug San Pablo nga magsangyaw sa imong gingharian. Magmatinumanon ta kami sa ilang mga pagtulunan nga nadawat gikan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Palihug tawa, Ginoo, king mga kasangapan ug Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuman. Ang panamahimo lawas ni Kristo ihatag alang sa atong kinabuhi. Palihug dawa na Ginoo, king mga kasangapan ug Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuman. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ubanan unta Ginoo sa pagampo sa mga apostoles kining gasa nga among gihalad aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan ug makatabang kanamo pagsaulog nining sakripisyo diha sa gugma ug kahiusa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Tungod kay gilipay mo kami niining among pagpasidungog sa imong kahalangdon sa mga apostol, kang San Pedro, among Pangulo sa pagtuo, o kang San Pablo, ang maisog nga magwawali niini. Si San Pedro maoy nagtigom sa imong simbahan gikan sa nanghibilin sa Israel. Si San Pablo maoy nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matag usa kanila nagtigom sa iyang kaugalingong paagi sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nag-ambit sa kamatayon sa pagkamartir o gidaig sila sa tibok kalibutan. Karon uban sa mga apostoles o sa tanang mga anghel o mga santos, nagadaig kami kanimo sa walay hunong nga pagingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Santos, Santos, Santos nga Ginoo.
sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kaitasan. Daigunan nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini adto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini nga to sa iyang mga tinunan ug bingon. Dawata kini, ug Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos kanamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magay-usa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluwi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria anan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang danang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manlubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala,
ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among Ginoo ug manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Cordero sa Diyos, nga nagawagta sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i, kaluy-i, kaluy-i kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagta sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i, kaluy-i, kaluy-i kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Kini maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawat kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giulas sa inyong kapasayloan. Dawat kini sa akong handumanan. Dinig langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang sadawan kapagyasan, sa namatay sa krus. Jesus ko, nagatuo ako nga naka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan.
Ubot ako mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka na ako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibukong kasing-kasing, hiusaon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ihatag Ginoo kanamo nga nabusog nining sakramento ang pagpuyo o kinabuhi diha sa simbahan sa ingon nga samtang magkanunayon kami diha sa pagpikasapan o diha sa doktrina sa mga apostoles, mausa unta ang among kasing-kasing o kalag linig-on sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Diyos among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease COVID-2019 nga mikalas na o kinabuhi ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa matang og hinungdan ining maong kagaw ug sakit ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug hunahuna sa mga batid sa pagpanambal nga ila untang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas o pagkamaluluyon ug sa mga ahensya sa gobyerno o pribado nga makakitag pamaagi ug solusyon nga dili mukatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod nining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga nagapuyo nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria magtatabang sa tanang mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mangantatag pasalamat, kalipay kaipadangan, sa atong Diyos nga magbubuhat, awiton ta ang pasalamat. O Amahan nga langit nun, o Amahang mapinanggaon, salamat sa among naang kunang kinabuhi nga dayon. Isang yawtang kaluwasan, manlakaw ta sa way paglangan, ang pulong nga labing balaan, isabot ta sa kalibutan. Manlakat ang malaumon, manlakat ang may gagum, ang Diyos nung pulong, ang kalikot
Atong pasalamatan ang nangulo nining Santos na misa karon, Reverend Father Joscoro Saniel, Parochial Vicar sa San Pablo Parish, ug tanan natong mga mission partners. San Pablo Parish, Estepa Family, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Ardonion Carmelita Lectawa and Family, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodong and Glo Catayas and Family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Bayatan and Family, K101 Pharma, Carico Nutroway Systems Incorporated, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Carlita Serad, Rogelio and Cynthia Bacos and Family, Iris Miliesa and Family, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and Family, Peticoco and Coffeeville Apartment Home, Ofelia Pungay, Mr. Rudy and Mrs. Jean Subiaco and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and Family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, Mr. and Mrs. Jose Laod and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Mike and Bia Oconor, Engineer Julito and Mrs. Mercy Cascabel and Family, Radi Vidanes, BLD Marriage Encounter 57 and 58, James and Grace McManus and Ria Sidian, John Lester, Hannah and Hazel Lapinig, Mrs. Aurora Liagas and Family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Engineer Edwin and Mrs. Inday Bangkerigo and Family, Maglasang Family, ACD Family, Terry Jalua and Family, Joe and Magdalena Torredes and Family, Evelyn Cartagena, Mr. Jeffrey and Mrs. Crisilda Lasaca, Liray Family of Mako, Minda Ahumada, Harleen De Luzon, Rizalda and Elvira Lanzar and Family, Matus Family, Marivic Riva, Elena Calanias, RLA Farm, JKK St. Paul the Apostle, St. Peter Street, Crossing Bayabas, Turil, Bong Castillo and Family, Mr. Alejandro and Mrs. Marites Tugahan, Mr. and Mrs. Angelio Fritz Balmes, Sisters of the Presentation of Mary, Linmar Pudador and Family, Gina Iconar, Jocelyn Dumampias and Family, Eleanor Lopez and Family, Belen Ambong, Bienvenida Roble, Pañares Family, Josephine Santa Juana, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Ruel Calacat, Wong Family, Marit Trasamonte Beraugo Tracking Services Incorporated, TBTSI, Genevieve Camporidondo, Isidore and Rowena Mariscal Usares and Family, Rosami Usares Yap and Family, Krisha Gapate, Rinielda Loyola and Family, Alvin, Kim and Lance Gonzaga and Sukaire Family.